Kasama ang ngay nagyudok-dokon. Dok-dokon ni PBBM ang DPWH. Nganong naon sa namaning kaingon ba na kog naanatay 5,500 ka flood control. Nganong nagbaha pa man. Ay. Asa kagi pamutang ang flood control mga kasama. Basin po majority sa 5,500 ka flood control, wa pag yun masugdi mga kasama o di ba kagisug na naman, pero wa pag yun mahuman actually, mo nang gibahata. Oya, gibutang lang sa report mga, oy, human na ni Mr. President, pwede na ni ipasona. De, kinsay nawawan mga kasama karon panahon na, kinsay nahimog katawanan mga kasama, kinsay karon gisaway, si Pangulong Marcos. Ngano, kay grabe manggod siya nakapanghambog sa iyahang sona nga sa iyang administrasyon, 5,500 ka flood control ang projects mga kasama. Ang dako, ang binilyong ka pesos nga budget sa flood control, base na punta ra mga kasama sa mga kiriwan o kamot, no, sa mga kawatan nga naa sa gobyerno mga bay. Sa mga marukoy nga mga kontraktor. O basin mga kasama ba, no? Mao na nga siguro ang flood control mga kasama wa makapugong sa tubig baha nga dala mga kasama sa Bagyong Karina. Mao nang resulta baha mga bay. RMN Kuskus. Mayon tagi pa ang sona ni Pangulong Marcos, iya pa lang untagi pauna og igo si Bagyong Karina. Naon sa po ni si Karina mga kasama nga nikusukuso sa tungnason after naman hinoon sa sona nga nakapanghambog na si Pangulong Marcos sa 5,500 flood control. RMN